Puta na gid sa manok ko, pwede na gid pantari ba. Grabe pula sa baliboy. Barog pa yung perting kondisyon na. Tingnan na natong big ons ti ila ni be. Wala gid. Champion na jud kuan eh. Kuya siglagoy. Gutom naman kay bay. Nga isang kwarta ni kuya be. Anis ka na anak. Ayo, mga nalimpi-limpi yung mag. Saan iba? Ya. Kuya, hatag 5 be. Matag 5 na. Gisugot ba tayo ganina ng ligid na. Limpiyan mo. Hindi mo limpiyo ba? Nindaagal ka. Ano mo nang limpyo ya? Managlimpyo na. Nawar ako doon. Tagit-tip ang gani o. Basig bagura na iya. Bagura na. So pagkabaguan na ako manikala ka sa kanan. Ganina rin yung ugawan eh. Kadyo ko kabalo na iya. Ang hatag 5 ya be. Gus, ay na pag 5. Ako pa mo tip no. Manirada ka dito tip. Nya, unsa mong pwede na kuya? Sus, tirala nimo libaa gid mo sa mga tirada tip oy. Kabantay ka tong manok ni damulag. Manok damulag. Itong pulay ya. Oh pula, kato mao to insakto. Nya, unsa man ako to ya? Wa dito, nindot dito manung ka tip. Pwede ta mo champion na to ba? Sige ya, ako ni bahala to. Aw, may patip. Wa dito kaw. Sige ya, matos ako. Ini, ready na jud kay ini. Pero taysa, prepare na ako ni mga bulang ani. Lah, murag mao ni manok damulag ba? Mao jud ang kaon. Klaro kayo, mao jud ni ma-champion. Ani, fights na ni. Wala mi asang kaon oy. Ready na pagid ang mga bulang. Taysa. Wala man ang manok. Asa man to? Klaro kayo na agi nagkuha to ba? Posible masagda makatakas to nga. Hugot man kayto akong paghahigot. Pangitao ng kawatan diri be. Buisit trabahoan ni. Salamat inlo na gid akong mago. Ya, nanang manok. Uy, kana nanang manok kato pa yung kidamulag. Paayuwa gini mo tip oy. Siyempre ya, bugoy gud ta. Pata gini mo tip oy. Tara, balik kita sa balingki na. Tara. Awat tip pulang-pulang one pin. Oh, dindot tip. Ah, champion gini manok ka ba? Mahal kini baligya tip do. Sawa oh. Hoy, ako man ang manok. Ya, sidang mulan, dagan. Run. Dagan jud, bantay lang gimakit-an ta mo kay panit-panitan tagin mo duha.